Hello mga bihero. So we're done. So gikan nami sa kapihan sa simbalan. Nakapangapi, naka-unwind. Naka-chill. Then next na mga destination sa Manlangit Eco Park, no? So far enjoy po ang among nagbisita dito. Then sa mga gusto po di ay mo bisita, akisabol rambod ang dalan. So okay ang dalan, simentado. Kung binabista ka magsugod or sa Butuan, okay ang dalan, simentado, accessible. Ma-feel gid nimo no ang ambience sa lugar. So okay siya biyahean sa inyong mga barkada, pamilya, loved ones. Enjoy ra mo. I hope pohon makalaag tagbalik. Kauban gyud po natong mga kaila. Much better lang sayo-sayo gyud mga alas 5 makaabot na mo dito para igo gyud sa pag sunrise. Abdan gyud ninyo ang baga kay nga gabon. So far mga biyahero, okay ang view. And okay po ang ilahang mga pagkaon ug kape nga gina-serve. Shout out na lang po sa mobisita pohon ng mga club, mga grupo, mga ubang riders. Pero as to date, ginabawal pa nila no ang mga group na magtambay dito. Galikay lang sila po sa mahimong mga disgrasya. Siyempre sa nauso mangud ang mga pitik-pitik. Then aday mga balita nga na mga di maayong nahitabo dito. So ginabawal pa nila. Pero ang pagbisita sa kapihan sa simbalan, okay man, allow ra nila. So kato lang sa mga biyahero, ride safe sa tanan. Amping sa tuwang kanuna yung biyahe. Ride safe. Na-scam. Na-scam yung mga biyaheros. Abi na Manlangit, lahi man din di ay. Sablen. So wala lang mimilaw sa Manlangit kay 210 ang entrance. Naami sa diri mi sa Pikas. Kami sa Akbang mi. Kaya mong budget na ako pang kapir manggod. Pero okay gapon. Solid gapon na mo ang Domingo. Bote entrance sa kan? Oo. Solid gapon na mo Domingo.
Kulang na lang ani padagat. So kita gyud ninyo ang view no. Sa babaw na sila gamayng kuan. now. View nga makatan-out ta. Guys, mga biheros, ang view. Relax sa may kihangak. We'll be right back. Basa-basa. So nasa Atbang ang Manlangit Eco Park. Dia. Istipot lang mo. Ano yan, 210 entrance. 210 daw entrance, so pass. Pasa. Pass lang sa mi. Pero okay kaya pa ng view diri. Onward. Maho namin dito. Ay, mao. So kita ninyo ang Butuan. Butuan City. Sulit ra gyapon bisag na iskaman. Way budget ang mga vlogger. Sa man lahos na lang namig dagat ani. Kay dito lang ta manod to. Pwede. Pero atong pananghit manggod kay alas 8 na tawo. Asa na alas 7. So okay ra gyapon no. Ulit ra gyapon. Ang ambience diri mura ra gyapon sa Manlangit nga Eco Park. So basic sila pa-picture. So ang view okay gyapon ang view. Kung sayo-sayo lang mi, mas maayo diri sayo-sayo kay makita gyapon yung mga clouds no, mga gabon. Kay overlooking man ni diri. Picture na tanan be. Ikaw na lang, ikaw to mag-ana ta. So wala siya usually nga entrance, donation lang daw ang ilahang gipangayo diri. Kanindot pa diri. So gaserve pud sila mga meals gyapon no. So kung medyo low budget mo, pwede gyapon mo agi diri sa Atbang. Unsa gani pangalan diri sir? Ako picture be. Panibin. Red House, Red House. Red House. Manlangit Red House. Manlangit Red House. Papuan. Sige. So bambam daw, bambam. 1, 2, 3. So busy kay sila oh. So nana sila pang May Day. Okay mga bae, tapat sa ako. Char. Kita mo anong lubi. Hey guys. So mga biyahero, nag-unwind rami, nakatambay kadali. So okay ang panahon, init. Ang hangin, okay ang hangin. So naka-picture sa babaw. Chit-chat gamay. Yan karon, pauli na pud mi. So kung gusto mo bisita diri, nga medyo gamay atong budget, pwede pod mo diri sa Atbang sa Manlangit. So donation lang ilang ilang pangayo. So nagipon sila yung mga foods no, may mga snack. So katulad mga biyahero, amping sa biyahe. God bless.